Hello ka parokya, aduna na sad kita isgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang participation sa mga tao sa singing. Naa man gud ko'y amigo nga choir conductor nga nireklamo ng luod in town kay giingnan siya nga nindot kay pagkakanta sa iyahang choir, tama pud liturgically, tunong kayo ang kanta, apan giingnan sila nga nag-concert ug dili kakanta ang mga tao. Okay, ato ang sabton sa duha ka participation nga gihatag sa Musicam Sacram number 15. Ang pasabot sa katong nagreklamo is ang active external participation. Kana bitang motubag ka sa responses sa mga kanta, sa readings, ug ang mga action nimo depende sa liturgical action sa participation sa mga tao, mao na siya ang external participation. Naa gyapon nay kasing-kasing diha, kinahanglan ni kasing-kasing gihapon na siya. Pero ang ikaduha nga nalimtan or wala kayo nakabalo niini is ang internal participation. Naay mga parts sa liturhiya nga ang mga tao kay iyahang i pasulod ang iyang hunahuna og kasing-kasing sa kung unsay nahitabo sa liturhiya bisan og wala siya ning tingog. Ang tawag ana, internal participation. Pwede kaayo niya ibutang iyang hunahuna sa Ginoo pinaagi sa pagpaminaw sa mga kanta sa choir. Like for example, kaning kanta nga entrance song, kaning Gloria, kaning Alleluia, kaning awit sa pag-andam sa halad, kaning communion, o kaning final song or final hymn, pwede ra jud kaayo maminaw ang mga tao diha ug ang iyahang participation is internal lang, iyahang ibutang sa kasing-kasing. Ayaw sigig panaway, paminawa ang kanta sa choir ug kung unsa na ang mensahe para sa imuha kay gipaningkamutan man pud na sa choir nga itunong sa readings ug sa theme ug sa season. Unya ang participation nimo is internal lang. Dili ka mo apil og kanta. Maminaw lang ang mga tao. Kana siya, kung gusto ninyo makita kung asa na, naa sa Musicam Sacram number 15. Hinaot nga dili na tumangluod ako ang amigo nga conductor. Og mga musikero, dili tanang kanta kay apil ang mga tao. Dili pud tanang kanta is choir lang. Okay? Naa na siya'y pulihanay. Okay? So, kani, paki-share lang o paki-like. Salamat kaayo. God bless kaninyong tanan.